Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, Amen. Ginoo mana kaninyo. Nasab ko nimo. Ay so antong ihalad ni misa lang sa tanan natong mga intensyon, mga grasya ang gusto pangayoon ug padayon kitang mag-ampo alang sa atong mga igsoon nga biktima sa mga trahedya sama sa linog, bagyo ug uban pa. Pila to gagampo kanunay ang kaayuhan sa tanang mga masakiton labi na diha sa atong pamilya o ang tanang mga kalag. Busaron maandam kita pagsaulog ning santos nga misa atong hinulsulan ng atong mga sala. Sugid ko ang akong kasalanan sa walay paglimot. Isugilon ko sayod ka man nga kiningalaut ni salig lamang sa kaayo mo. Kaluyan mo na o Ginoo ang tanga ang akong kasalanan ug ang kaluwasan nga akong ipaabot ipakanang og mo. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Daron ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ama, ng imong gugma ka namon nilabaw sa tanan namong gilawman ug gitinguha. Pasaylo ang among mga kalapasan ug ampi kami diha sa imong kalinaw ug dada kami nga sa dalan sa kaluwasan. Ini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usahang tod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Malakiyas. Nagsulti kamog dautan mahitungod kanako, matud sa Ginoo. Apan miingon kamo, unsa bay among gisulti mahitungod kanimo? Miingon kamo, walay kapuslanan ang pag-alagad sa Dios. Unsay kapuslanan sa atong pagtuman sa iyang mga sugo o sa pagpakita ngadto sa Ginoo nga labing gamanan nga nasubo kita sa atong gibuhat. Sumala sa atong nakita ang mga mapahitason, mahuhinuon ang bulahan. Wala lamang muuswag ang dautan, kundili gihagit pa nila ang Dios, pinaagi sa pagbuhat og dautan, ug wala sila maunsa. Unya ang katawhan nga may kahadlok sa Ginoo, nagsultihanay ug ang Ginoo namati kanila. Sa atubangan niya may usa ka basahon, diin nasulat ang mga ngalan ni adtong may kahadlok ug may pagtahod sa Ginoo. Sila mahimong akong katawhan, nag-ingon ang Ginoo nga labing gamanan. Sa adlaw nga buhaton ko kini, maako nagayod sila. Kaluyan ko sila, sama sa amahan, nga maluoy sa anak nga nag-alagad kaniya. Makita ninyo ang kalainan sa matarong ug sa dautan, ug sa nag-alagad kanako, ug sa wala mag-alagad. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamanan. Ang adlaw moabot nga ang tanang mapahitason og dautan
sunugon sama sa dagami. Niadtong adlawa, mga sunog sila, ug walay mahibilin kanila. Apan alang kaninyo nga nagsunod kanako, ang akong gahom sa pagluwas, musubang sama sa adlaw, ug mag-ayo sa mga balatian, sama sa bidlisyo sa adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Unahan sila nga nagalaon sa Ginoo. Bulan sila nga nagalaon sa Bulahan ang tawo nga wala magsunod sa tambag sa dautan, ni maglakaw sa dalan sa mga makasasala, ni makiguban sa mga walay ulaw, kundili nalipay sa pagpalandong sa balaod sa Ginoo sa adlaw ug sa gabii. Bulan sila nga nagalaon sa Ginoo. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom duol sa masulog nga tubig, nga nagahatag sa iyang bunga sa tingbunga, ug ang iyang dahon dili gayud malarag, bisan unsay iyang buhaton mulampos. Bulan sila nga nagalaon sa Ginoo. Dili ingon niini ang dautan, dili gayud. Sama sila sa tahop nga paliron sa hangin, kay ang Ginoo nagabantay sa dalan sa matarong, apan nagalaglag sa dalan sa dautan. Bulan sila nagalaon sa Ginoo. Alleluia, Alleluia. Wikain mo, o nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo manaak kaninyo. Manasab kanimo. Basay kang santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Imiyaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinunan. Pananglit usa kaninyo moadto sa balay sa usa ka higala tungang gabii ug moingon kaniya, "Bay, kabaylo ako tulo ka bukpan, kay miabot ang akong usa ka higala nga nagpanaw ug wala gayud ako'y ikadalit kaniya. Kung pananglit tubagon ka sa imong higala dito sa sulod, ayaw na akog sa muka. Gitrangkahan ko na ang pultahan ug ang akong kabataan ug ako nang higda na ug dili na ako makabangon sa paghatag kaniyong bisag unsa may imong buhaton. Sultihan ko kamo nga bisag higala kaniya, dili siya mobangon ug mohatag kanimog pan
Panmabangon na lang siya ug mohatag kanimo sa tanan nga imong gikinahanglan kay wala ka man maulaw sa pagpunay ug pangayo. Busa sultihan ko kamo, pangayo kamo ug kamo hatagan. Pangita kamo ug kamo mga kaplag. Pagtuktok kamo ug ablihan ang pultahan alang kaninyo. Kay ang tanan nga mangayo hatagan ug siya nga mangita makakaplag ug ang pultahan ablihan alang kaniya nga magtuktok. May usab kaninyo nga amahan nga mohatog sa iyang anak ug bitin kun siya mangayog isda o mohatag ba kamo kaniya og tanga kun mangayo siya og itlog. Bisan pa sa inyong pagkadautan, mahibalo kamong muhatag ug maayong mga butang adto sa inyong mga anak. Nan ang amahan nga tua sa langit, labaw pa ang muhatag sa Espiritu Santo kanila nga mangayo kaniya. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Igon ikaw, Kristo. Ang atong Ebanghelyo ron sa kamanindot nga balita. Sumpay siya gahapon. Ngun sa may nadungog nato gahapon. Kung may numduman, si Jesus nagampo sa amahan. Ngun maniyag pagampo, miduol kaniya ang iyang usas mga tinunan ug mihangyo nga tudluan siya unsaon pagampo. Ug tudluan siya ni Jesus. Kung sa manang pagampua, itang tanan na sayod, mao ang amahan namo. Din gipadayag kagahapon, nga importante di ay kayo ang relasyon sa Dios ug nato. Ug gusto ang Dios nga ato siyang tawgon nga amahan ug kita iyang anak. Dinhing dapita giguba ni Jesus ang panghunahuna labi na sa panahon sa mga Israelita ang panahon ni Jesus. Nga para nila basin karon na apa nga naghunahuna nga ang Dios kahadlukan, dili makabot, dili maduol. Pero karon o gahapon sa pagtudlo ni Jesus, gusto siyang nga suod sama gyud sa usa ka amahan ug anak. Ug kay amahan ug anak, therefore unsa may punto ug ipadayag niini nga wala nay lain nga gitan-aw ang amahan sa anak kundili ang kaayuhan nga mao kita nga iyang sinagop. Nga nagpadayag masawa pata mangayo niya sa gusto natong pangayon kahibaw na siya sa imong gikinahanglan. Mao nga ang Ebanghelyo ron naghisgot pangayo kamuhatagan pagtugtok kay kamo ablihan pangita ug kamo makakaplag ug ang tanan nga mangayo hatagan usana ka maayong balita nato. Kaya importante di ay naginahanglan ta mangayo. Ug ang atong pangayo sigurado ta hatagan kun ang ato ang relasyon niya sama gyud sa amahan ug anak. Dili ulipon. Mao na nga kung magtan-aw ka sa mga santos, gabi na sa Santa Teresita sa Batang Hesus, amahan jud og anak. Nga dihay higayon, kay batanon pa siya,
Niya, ang ilang superiora, medyo strikta gamay. Diha sa turno niya sa pagampo ug adorasyon sa Blessed Sacrament. Ang nahitabo, kay bata lagi, natug. Gikasab-an ug yaw-yawan siya. Nganong natuog siya sa adoration, wala siya magampo. Ningon si Santa Teresa sa Batang Hesus, ikaw na wa kay klaro. Amahan ko na nato. Diyos na. Isimpre bata ko, matuog ko. Aron siya mo'y mo apong mabantay nako. Ingana lang kasimple. Later on, kay baon na ta, kinsa si Santa Teresa sa Batang Hesus. Maupod unta na nato. Dili ta mahadlok. Dili magpaka bata. Ug gihatag ni Jesus sa Ebanghelyo ang rason nga ang tanan natagan nga mangayo, magtuktok mga kablag, iyang rason nga kun kamo nga mga makasasaha og daotan makamaong muhatag sa inyong anak kun mangayo. Unsa nakaha ang amahan nga tuwa sa langit, labaw pang muhatag kung manghayo ka sa Espiritu Santo. Nagsugod ning tanan kung close ta sa amahan. Mao nga sa pagampo, kung manghayo ta, tubagon ta, either yes or no. Yes, kung pananglit, kay baw ang amahan nga kikinahanglan nimo. Dili siya muhatag kung dili nimo gikinahanglan. Kay usahay mamugusta. Lord, gusto ko ani, gusto ko ana. Ang pangutana kanunay sa Dios, kinahanglanon ba nimo? Kung tanaw sa amahan dili, di na niiyatag. Mao nga ang tubag niya duha, yes or no. Pero ang no, nagpasabot, nga gitubag na pod kaniya, di ti kahatagan, tungod kay dili makaayo nimo. Ingon ana, ang Diyos sa amahan, sa iyang pagigugma sa matag usa nato. Mao nga sa atong pagampo, dili ta mamugos. Siya mo'y atong pagbuton, kay siya mo'y nakahibaw sa atong gikinahanglan. Ug kung siya mo'y atong sundon, pagbuton sa grasya nga atong gipanghayo, always na pinakamaayo. Tungod kay itang tanan iyang mga sinagop nga mga anak. Maigsoon, nindot angay pamalandungan aron ang atong panaw mahaom kanunay sa paagi ug kabubuton sa Dios. Palihog manindog, so karong ampuon ang usa sa mga nasudnong pagtuwaw alang sa kaluoy o kabag-uhan. O Ginoong Dios, among magbalantay, dungga ang tuaw sa imong katawan dinhi sa Pilipinas. Samtang kami nagalakaw ining walog sa kangitngit, midangop kami kanimo karon, napaubos ug nahugno. Samag na isalaag nga karnero nga nahulog sa bungaw. Mabalakong naningkamot nga makahawid sa sangang gabok, nagatuaw nga malingkawas. Gika sa tanang pagkaundod, luwas sa kami o Ginoo. Sama sa salmista, gibati namo ang pagkalunang diha sa kalapukan.
nalunod tungod sa mga baha sa korupsyon. Ingon nga si Propeta Jeremias, nalubong didto sa lapok sa atabay. Uban sa may nulsulong kasing-kasing, nagakumpisal kami o Ginoo, sama sa giampo ni Propeta Barok. Nakasala kami batok sa Ginoo, nagmasupilon kami, wala kami nagpatalinghog sa iyang tingog. Pasaylua kami o Ginoo, sanglit pinaagi sa among mga pagpakiuyon-uyon, ginagmay o dinagko. Gitugutan namo nga mukaylap ang kangitngitan, pinaagi sa pagsuborno sa mga tig-ariglo o tigpatuman sa trapiko, pinaagi sa pagtugot sa mga bakak o panuis diha sa media, pinaagi sa pagdawat og mga donasyon gikan sa mga nangawat ug mga nagpahimulos, pinaagi sa pagtabon sa inhustisya diha sa pagpakahilom o pagpanginsayon. Pasaylua kami o Ginoo, sanglit among gitugutan ang dautan nga maoy mo dumala sa among katilingban. Kaloy kami, O Diyos, sumala sa imong maluluyong gugma. Nalumos kami Ginoo diha sa mga katalagman, mga baha, linog, sunog, bagyo. Apan ang dugang kadautan, mao ang mga samad nga among gipahiagom sa among kaugalingon. Iskandalosong budget insertion nga naghikaw sa mga kabos ug pundo alang sa pag-atiman sa panglawas, edukasyon ug kaayuhan. Gimaumaong mga infrastruktura nga nagtulis kanamo sa matinud-anong kalambuan. Politikanong dinastiya nga daw bag-ong naghari-hari nga mga agalon. Hinungdan nga ang among katawhan, nagpabiling kabos ug nagsalig lamang sa mga hatag-hatag. Usa ka adunahang nasod nga naunlod diha sa mga buhis, apan nabalhog sa kapobrehon, pinaagi sa pagpamulitikang binayran. Kung ang among katawhan ang gitawag sa akong ngalan, magpahiubos sa ilang mga kaugalingon, ug magaampo ug magpakita sa among panagway, ug matalikod sa ilang daotang binuhatan, ako gikan sa langit, magpatalinghog kanila, ug ipahuli ko ang kaayo sa ilang nasod, ug Ginoo ayuha pagbalik ang among nasod. O Ginoo, giingnan mo kami sa unsay maayo o gisugo mo kami sa pagbuhat sa kaangayan, sa paghigugma sa kaluoy, ug sa paglakat nga mapaubsanon uban kanimo. Napakyas kami, apan dili gayud kami kawad-an og paglaom. Kay gimugna mo kami o Ginoo, dili alang sa korupsyon, kundili alang sa kaayuhan. Gitubos mo kami o gisuloban og bag-ong pagkatao diha ni Kristo. Marika, Espiritu Santo, baguha ang panagway sa kalibutan, baguha ang kasing-kasing sa among nasod. Uy, ihuyop nganhi kanamo ang kaisog, aron mabuntog ang kahakog sa bahandi ug sa gahom. Ug buhia dinhi kanamo ang pagkamatinagdanon, pagkamaunongon, pagkamaluluyon ug walay sukod nga pagkamahigugmaon. Itugot nga ang paglungtad sa mga mahuyang, dili lamang sa mga malig-on, mamahimong timaan sa among pagkatawhanon. Gamhan mo kami sa pagtukod sa usa ka nasod nga Pilipinhon, diin mo patigbabaw ang kamatuoran, kaangayan ug kamapuanguron. Ginoo kaloy kami, Kristo kaloy kami, Espiritu baguha kami, pinaagis sa pangalian ni Maria, mahal nga Birhen, Santo Rosario, among gisalig, among pinalangga nga nasod nganha sa imong mga kamot. Amen. Ihog manglingkod tong awiton ng awit sa paghala. Sa igas ako kanimo, tungod sa imong kaharian,
ako gikan sa sala o kanunay imong gipakita sa kaayo ngaway sukod sa kaayo ngaway sukod. Pagampo maing soon na kining ako ginyong sakripisyo, luwaton da sa Dios samahan makagahom sa tanan. Duwatan ng taas Ginoong kabisugi ka sa imong mga kamot, alang sa dayo gamay siyang ngalan, alang usab sa dong gabuslanan, sa tibugyan santos ng simbahan. Buhamahan dawata kining mga gasa ang gipangayo kanamo ni Jesucristo nga ihalad sa iyang handumanan ng ang among masinugtanon nga pag-alaga at magpadangat unta kanamo sa kahingpitan sa imong pagluwas kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Aman ang ibaya mo ris Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang matarong. Santos nga mahan, Diyos nga tunay makagahom sa tanan. Angay og matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ihandom namo ang iyang kamatayon diya sa gugma, sangyaw namo ang iyang pagkabanhaw ban sa buhing pagtuo. Ipaabot namo ang iyang pagbalik diya sa himaya ban sa malig-on nga paglaam ug busa ban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay huno nga pag-awit. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahoman, puno ang langit o yuta sa imong himaya. Husana sa kahitaas-an, daigo ng nag-aanhin sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitaas-an. Santos gid ikaw ginuan tuburan sa tanang kasantos ipadala ang espiritu ron pagsantos sing mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Pasalamat kanimo mipikas sa mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Nawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos ang panihapon mikuha si Sakalis. Pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga ihula alang kaninyo galang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo, buhata kinhi aron paghandom kanako. Kini ang misteryo
Diyos sa pagtuo. Ginoo, pinaagi sa imong krus o pagkabanaw, imo kaming giluwas, ikaw ang manunubo sa kalibutan. Karon paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Kristo nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Napasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang mga lagad kanimo. Moa kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Mo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo ug sa tanang mga pari. Ilong lumiusab ang akong mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga banhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Imawa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay, uban ni Maria ang hinahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila am ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya ban kaniya ug diha kaniya gihatag na kanimo magagahom nga amahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanan dungog himaya hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Karon ting usahon tong mga pagampo sa mga pulong itudlo kanato sa atong manunobos. Amahan namong nanaka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sayo maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nagabasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualawas kami sa dautan. Maayo kami kanimo Ginoo ngay mo kaming luwason sa tanang dautan, tagi kami sa kalinaw ni ining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa laang may layo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man gingharian ang gahom magang himaya hantod sa kanturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, kalinaw ibilin ko kaninyo, ang kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kababuton. Tagi kami sa imong kalinaw, kahiusa, ikaw gabuhi o hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Asab kanimo. Ipakita ang atong panaginigsunay. Kodera sa Diyos, kananggawagtang sa masalas kalibutan, kaluy kami. Kodera sa Diyos, kananggawagtang sa masalas kalibutan, kaluy kami. Kodera sa Diyos, kananggawagtang sa masalas kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Dili si Jesus ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaya ko.
O Dios nga kamanan, ang Eucharistia nga among gipanagambitan magpunon ta kanamo sa imong kinabuhi. Ang gugma ni Kristo nga among gisaulog dinhi magakakunta sa among kinabuhi ug magdala kanamo nga anak kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manahan kaninyo. Nasab ko nimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga magagahom sa tanan, ang Amahan, ng Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nalad ng misa na ng kalinaw gugma ni Kristo. Salamat sa Diyo.